The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. After Jesus had fed the 5,000 men, his disciples saw him walking on the sea. The next day, the crowd that remained across the sea saw that there had been only one boat there, and that Jesus had not gone along with his disciples in the boat, but only his disciples had left. Other boats came from Tiberias, near the place where they had eaten the bread when the Lord gave thanks. When the crowd saw that neither Jesus nor his disciples were there, they themselves got into boats and came to Capernaum looking for Jesus. And when they found him across the sea, they said to him, "Rabbi, when did you get here?" Jesus answered them and said, "Amen, amen, I say to you, you are looking for me not because you saw signs, but because you ate the loaves and were filled. Do not work for food that perishes, but for the food that endures for eternal life, which the Son of Man will give you. For on him the Father, God has set his seal." So they said to him, "What can we do to accomplish the works of God?" Jesus answered and said to them, "This is the work of God, that you believe in the one he sent." My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise you, Lord Jesus Christ. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, maayong adlaw kaninyong tanan. Unsa nga milagro ang atong ginapangita sa Ginoo? Unsa nga milagro ang atong ginapangayo sa Ginoo? Ug sa unsa nga pamaagi nga atong maangkon ang milagro nga atong gihandom sa Ginoo? Mga igsoon, atong nadungog sa Ebanghelyo karon ang istorya sumpay sa usa ka milagro nga gibuhat ni Jesus, nga mao ang pagpakaon sa libuhan ka tawo, the feeding of 5,000 men, not including the women and children. Mao kini ang Ebanghelyo kaniadtong adlaw nga Biyernes, kung nakahindumdum ba kamo. Kini nga milagro gitawag usab nga multiplication of loaves and fishes, nga atong mabasa sa upat na Ebanghelyo. Kini nagapamatuod lamang nga gibuhat gayud ni Jesus kaniadto ang maong milagro, ug nasinati kini sa kadaghanan nga nagsunod ug nagatuo kaniya. Mga igsuon, ang milagro nga nasinati kaniadto sa libuhan ka tawo mao usab ang milagro nga atong nasinati karon nga mao ang Santos nga Misa. Usa ka milagro ang Santos nga Misa. Ug sa Santos nga Misa, si Jesus mao ang milagro nga atong nadawat. Iyang gihalad ang iyang kaugalingon, ang iyang lawas ug dugo, ang iyang tibuok na kinabuhi alang sa atong kaluwasan ug aron kitang tanan mahibalik sa Dios. Mao kini ang milagro, mga igsuon. Si Jesus sa Santos nga Misa nakighiusa kanato. Si Jesus nakiguban kanato. Gipaambit ni Jesus ang iyang tibuok kaugalingon alang kanatong uhaw ug gutom sa pagtuo, paglaom, kaluoy ug paghigugma sa Dios. Si Jesus mao ang kalan-on nato sa adlaw-adlaw.
He is our daily bread. When we pray, give us our daily bread, we are asking Jesus to be with us today. Indeed, at this moment, Jesus is with us. God is with us. Kaupan nato ang Emmanuel. Si Jesus mao ang milagro nga atong ginapangamuyo matag adlaw sa atong kinabuhi. Sa Santos nga Misa, Jesus miraculously and sacramentally broke, multiplied, and shared Himself with us, His precious body and blood, in the bread and wine we offer. Sama lang kini sa 5 kapan o 2 ka isda nga gipaambit sa usa ka yanong bata nga gidawat ni Jesus og iyang giapod-apod sa katawhan. Maong makaingon pod gayud kita nga adunay milagro sa pagpaambit. There is indeed a miracle in sharing. There is indeed a miracle in offering. And there is indeed a miracle in kindness and generosity. Walay mawala kanato mga igsuon kung kita mangingatagon. Sobra pa ang mubalik kanato. Sobra pa tungod kay si Jesus mismo mao ang milagro na atong maangkon. Mga igsuon, si Jesus mao ang milagro nga atong ginapangita. Si Jesus mao ang milagro nga atong ginapangayo. Si Jesus mao ang milagro nga atong ginahandom. Ug sa atong pagpartisipar sa Santos nga Misa, ilabi na sa atong pagpaminaw sa buhi na pulong sa Dios ug sa atong pagdawat sa bililhon nga lawas ug dugo ni Jesus, ang Santos nga Eucharistia, atong maangkon ang bililhon nga milagro nga atong ginapangita, ginapangayo o ginahandom nga mao si Jesus ang Senyor Santo Niño. Kinahanglan na motuo gayud kita kang Jesus tungod anaa kaniya ang milagro, ang kinabuhi nga atong ginahandom, ang kinabuhi nga kauban ang Dios. Wala kitay lain na dalangpanan kundili si Jesus lamang. Sa atong pagpadayon ining Santos nga Misa, mga igsuon, magpasalamat kita kang Jesus nga mihalad gayud sa iyang kinabuhi alang kanato ug sa atong kaluwasan. Magpasalamat kita kang Jesus nga nagpaambit gayud sa iyang kinabuhi isip usa ka milagro para kanato. Sa iyang pagpaambit sa iyang kaugalingon, nahimo siyang usa ka katakos na milagro alang kanato. Ug alang kanatong tanan nga nakadawat kang Jesus, hinaot nga kita usab magmahimong mga milagro sa atong mga isig kaingon. Magmahimo kitang Kristo sa kadaghanan. We are blessed by God to bless. We are all gifted to give. We are all called to share, that is, to be a miracle with one another. Do not work for food that perishes, but for the food that endures eternal life. Pangitaa o ipaambit si Jesus sa kadaghanan. Hinaot paunta. Amen.